Double naman ang gate. Ihayan yung mga estudyante kinuha. Hinatod. Kinuha pa ni Ron. Kawa pa may mga klase. Siya pa may na-klase. Dari guro kalap. Para maliko na lang. Asa siya? Laptop. Sige, ingon sa guard mo. Your car? Char. Yan, ingon ta ka I do. Sa polyo meron. Ay, babae na ba ang guard? Maging tibot ate. Ano di ko pwede mas kayo lagi na. I do. Your car, I do.